everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Nya ikaw, Chris ba? Unsa man ka, wag yung nakalaban ni mo? Kulatam kang GC? Oh, part 3, ako ni palit. Labanan tigid mo. Kutob sa kong memo. Oh, handam kong pagkamatay. Ilabi na sa mga tao nga mahal nako. O, kinsa ang maong tao nga imong gimahal, Franco? Ako na ni Mikay. Ang ikaduha? Kinsa may kaduha? Tubag Franco ah. Kinsa ang ikaduha, ha? Nga imong gimahal? Ha, Franco? Kinsa? Kuan kining kamutanan. Inangga ta mo. Wala, uy, klaro, uy. Kinahanglan nga mo. Pinpoint yun ka. Kung kinsa ang ikaduha. Gusto mo mahibaw? Oo. Oh, kinsa man? Kuan kining Basin og ako na ka na. Ay, tungod kay imo kong gipaglaban. Og ikaw ang nibaos para na ako. Imong gikulata si JC. Og nalusot sa ring. Pero ang kuno siya maigos kung kumo. Nilusot raman siya kay practice siya dive. Ang bugiro, gyud. Bisag klaro kayo naigo sa simong kumo ba? Mulimod pag gyud, uy. Uy, kubrang ko ba, no? Kikilig na ba ang takwa? Pagklaro lagi ko no, oy. Kinsa man yun, ha? Ang ikaduha? Si Lord. OMG. Mahal ako si Lord. Tungkol kay di patungod niya. Wa ako sa kalibutan. May punto si Franco. Dili dahil si Miss Babes, Franco. Hindi. Ako ra magisultihan si Miss Babes. Nga ibog ka niya. Oh. Pero di lang ka kasulti kay wa kay Jewel. Bida sa nimo diha ko eh. Oh, ngano? Di ka maangkon. Tinuod na, Franco? Pataka lang siya. Bida pataka lang gandi. Ba day? Di man day tinuod, Andy. Puro my heart lang yun na, Miss Babes. Mauwaw ra gina siya ni mo. Kung mabalik ka dito si JC, akong sultihan nga naibog si Franco nako. Saan mo ito kasukos, GC na ko? Ang bala siya. Abi ninyo, kini si Franco, mauni tigtambag nako. Mauni muamam nako. Ilabi na gyud sa akong mga problema. Mao ba, Miss Bay? Mauni ang mualsa nako. Panahon nga mahubog ko. Oh. Tinuod na. Pinangga kayo ko aning Franco. Magpangita gyud ko aning tawhana. Are you sure, Miss Babes? Chris, ayaw lang pagselos ha. Da. Okay ra yun, Miss Boy. Okay ra yun, Miss Babes. Uy, sa dili pa rin ko makalimot eh. Dawata ni Triple na ha. Triple ang sud ana. Amin ako mong punan. Ay, daoy, salamat! Uy, 50,000 na. Ay, hala, kadako. Para palit sa nagtambal nimo. Pain reliever sa bunog nimo. Ay, thank you so much. Buinasa gud nimo, Chris. Ay, Nagka syempre. 50,000 man ka. Siyempre. Ano sa di kay imo, Andy? 20,000. Uy, hala. Nganong apil ko, Miss? Pasalamat ko nga ni Arika. Uy. Hala? Saan man ron? Lumuro magsakinan nga. Hapit na lang ibangga. Ano sa mga? Susiyo na ko. Hala, tingalig ni balik si JC. Bagga gid siya now. Ang kutsi ni Sir JC. Siya yun. Sir JC? Hey, asa si Babes? Kuan sir, nasa sud? Hindi na siya balik na ko. Pagawasa siya. Ha? Pagawasa. Kasabot. Pagawasa. Pero sir, hubog ba ka sir? Sa huwatog hubog. Pagawasa siya no. Pagawasa. Pagdali. Leche!
Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Pagkauson ko niya? Hilas ko niya? Miss Babes, nakainom ra ba na? So what? Og nakainom? Isog kayo. Gisugo ko nga isog kayo. Okay, sige. Gauson ako siya. Kuan, kining amo-ami lang tingali, Miss Babes. Tanaw na ko, murag hubog yun na siya. Gauson sa nako. Diha na mo. Hala, uy. Tingali ko si buhato ni JC kang Miss Babes. Oh, di ba to siya pasagdan gud? Naam ta. Ay, palihog intan. Bantayin ninyo. Tana, uy. Sundan na to si Miss Babes. Dali, Tara. sunod ra ako. Dali, dali. Oh, Franco. JC, Eh. di balikid ka. Oh, yeah. Isaad ko, ginan ni Batikay nga mabalik ko, balik di ko. Unsay ako'y kaalagad nimo? Gusto kong mabati karon. Kung sa man nausaba ang imong nauna, nga, kigbalik ka na ako. So, Wa mausab. Dili na ko nimo. doon na nagkay lap line. Doon na kay line. Hapit na. Oo ba? Hapit na. Kinsa ang maong lalaki. Ayaw na ko pagsikit pangutana, JC. Wa na'y kapuslanan pa. Ani lang ko, gani ko. Ano na pakisayod pa man ka? Kadong. Franco, lumanlaban na ba ito ni mo? Huh? Sayod ka ba nga ning kayo na tulilik na? Buryong na ning uto ko? Klaro man. Ay, klaro kayo nga. Buryo na ng utok nimo. Tungod kay sa tanaw na ko nimo, no? Bangag kayo ka karon. Oh, good. Dili bangag sa ilong. Naibaw ka. Maayo ka naibaw ka. Oh, og mahimo ba, JC, pauli na? Wa kay mahimo dire. Tinuod yun ay nga hubog. Di kay hubog lang. Tanaw na ko. Wa katugpa. Hustog yun ka di. Iya ginang pasakitas, Miss Babes. Katilaw gud siya nako. Oh, Part Andy. O lagi. Tanawa oh. Basta pasakitan niya, Miss Babes. Katilaw siya nako. Gusto ko nga karon mukuyo ka na ako, babes. Unsa? Hoy, ngano gud ito mo kuyog man ko nimo? Nga wa naman tay relasyon? Mukuyo ka. Kay kundi ka mukuyog, may mangyayari. Unsa may mahitabo? Doon ay muligdas nga way kinabuhi. Ayaw kog hadlok ka, JC. No. Wa ti kadlo ka. Wa. So, tana. Dre. JC, buhi iragod ko. Unsa ba? Dre. Buhi ko ba? Ayaw saan pasakitin, Sir GC. Oh! Tumboy. Laban ka, boy? Siyempre, biga ko na nako good. Ayaw na siya pasakitin. Hilas ka lang. Pawa. Ayaw tali. Unyag di ko. Ging nantakang pahaw. Andy! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.